sa 12 ka apostoles nga gipili ni Hesus gikan sa iyang daghang mga disipulo, nipili siya 12 kay mao gitoy iyang gitawag og die hard followers. Pero naa pag-iusa nga ginganlag Judas, nagbudhi niya. Iingna imong tupad. Ingna na ay Judas sa inyo. Pangutan-a ba ingna na ay Judas? Nakasuway na mo og na ay Judas sa imong kinabuhi? Na? Ako nakasuway na sad ko. Nya usahay sad nahimo sad kong Judas. Una nga importante kayo ang pagsabot nato nga dili di ay tanan nga atong gitan-aw nga murag die hard nato, die hard gyud sa tinud-anay. Kay bisan gani si Pedro, si Simon Pedro niingon, Ginoo, andam ko magpakamatay nimo. Si Hesus nga nasayod na daan sa kasing-kasing giingnan las Pedro na andam ka magpakamatay, di pa gani mo tuktugaok ang manok karong gabi una, imo na kong ilimod og katulo. Nasubo si Hesus, pero dili siya mo give up. So kinsa man gyud tinuod nga die hard? Ang mga apostoles ngadto ni Kristo o si Kristo ngadto sa mga apostoles? Kinsa man gyud tinuod nga die hard? Parishioners ngadto sa pari o pari ngadto sa parishioners? Nagalibog na. Kinsa man gyud tinuod nga die hard? Mga Kristiyanos o Katoliko o si Hesus ngadto sa mga Kristiyanos o Katoliko? So ang tinuod nga die hard lover nato mao gyud si Hesus. Kita paling-paling ra gyud. Mao bitaw na nga mukatawar ako na ay mo comment nako kanis Father Siano, member manis DDS. Ang meaning kuno anang DDS kay lain-lain nag-meaning, pero ang akong pagsabot ato murag giingnan ko nga die hard Duterte supporter. DDS, die hard Duterte supporter. Lingya imong tupad, ingna mo na tan-aw ni mong Father Siano. Ingna ko no, ingna. Father Siano, DDS na die hard Duterte supporter. Ako nang i-declare karon ha, kay maabot man gini sa social media, i-declare ko gyud ni dili ko DDS, dili ko die hard Duterte supporter. Usbon ako ha, dili ko die hard Duterte supporter. Doon ako'y tulo ka die hard ko. Tulo ra gyud ka buok nga die hard ko. Pwede ko niyo tawgon og DJS. DJS. Bisag dili ko takos, pero ako nang isulti. DJS. Die hard Jesus supporter. Mao na naningkamot yun ko nga ang tanang gisulti ni Jesus diha sa Bible nga akong nakatunan, ako gyung paningkamutan og sangyaw og puyo. Muna magsigi kong ingon, ayaw mo pangulor sa inyong buhok, ayaw mo pangulor anang inyong naong, kanang inyong mga kilay, ayaw kiskisi, ayaw mo patato, ayaw mo pagpalaygit, ayaw mo pag-abortion, ayaw mo pag-pills, ayaw mo pag-kondom, ayaw mo pag kaning premarital sex, ayaw mo pag puyo-puyo, ayaw mo pag same-sex union, kay kining tanan pulos gini gidili ni Jesus. Bisag masuko pa mo nako, bisan pag inyo pa kong ingnon din ako mupalit ni mog slat, I don't care because I am DJS. Hindi.
Klarohon ko na ha, di ko DDS, DJS ko. Muna'y una, tawag ko ninyo DJS, bisag di ko takos. Makak malagi ka pader. Oo. San Pedro bitaw, DJS man sad to, na makak man sad. Pero, ningkamot yun ko. Di ko parehang hudas nga maghikog tungod lang kay nakahibaw sad ko nga si Jesus pinangga kay niya ang mga makasasala. Pinangga kay niyang makasasala. Lingia, imong tupad. Naklaro man kayo, pinangga ka ni Jesus. Naklaro kayo pinangga ka ni Jesus. Nga naman, kay makasasala ka. Ningon ko si Jesus, I came for sinners, not for the righteous. Nganong mabalaka man kog makasa ko tungod sa akong kahuyang. Total wa man mausab ang akong pagka-diehard ni Jesus. Kay ningon man sa si Jesus nga basuli ang inyong mga sala. Kahit andam ko pagpasaylo nimo 70 times 7. Nya pasaylo asa nang nakasa. Muna ako wa sa diyoy nakasa nako nga akong gidumtan. I am very, very clear sa akong conscience. Wa gyud ko'y taong gidumtan bisan pa kanang gasigig dumot nako, kanang gasigig daot nako, bisag nakadawat og kaayuhan. Mudaot lang gyapon. Di jud ko magdumot ana. Nganuman, I am DJS, bisan dili takos. Sikan, pwede ko niyong tawagon og DPS. DPS. Ang sama ng DPS? Die Hard Poor Supporter. Mao nang tanan akong gibuhat. Gikan pas pag-eskwela nako, high school, ngaris college, hangtod karon. Ang ako diyong gipaningkamutan na makatabang ko sa mga kabos in my own little way. Kaning atong mga slots, kining akong pagpakauaw, siging pangayo, para nis mga kabos, pagtukod o mga balay, hatag o mga bugas, hasta ning atong income sa social media, na amat sa tay income sa YouTube, na klaro-klaro, lamyon ranis mga kabos, nga nagsigig pangayo nato dinhi, gasunod-sunod nato. Di jud ko pulan ana, mismo ako, wa na ko'y ako, basta naa lang yun ko ikahatag sa mga kabos. Dili ko gara-gara hanga, naadyo ko'y daghang ikahatag, na pa ni komedya na ko, diris loyo pader, dato na kay kakaron. Purting dato dato sa huna-huna. Nga naman, sige yung hatag, ilhan man animong dato, kay kusog ang manghatag. Ang dato nga tinuod, kusog ang manghatag. Kanang tao nga way kwarta, daw man na. Daw. Gilingay mong tupad, dato ka. Nadato ka? Oo, ana. Ay lang sumpay. Kaya ako dato man dyan kus kwarta. Tinudanay, dato kus kwarta. Nga naman, nahigugma man kus mga kabos. Una, sugod pa kog high school, specifically, 1984, second year, college day, so good college, 1984, second year college ko ato. Nanakoy huna-huna unsaon pag unsay mabuhat nako para sa mga kabos didto sa among bukid sa Kahugan. Gatukod ko youth organization. Magtampo-tampo mig piso ang buwan. Pero ako mutampo jud kog 20 pesos, labing minus average. Kay para makatabang ko sa mga kabos. Og nakatabang gid mi hinay-hinay. Hangtod ni graduate kong college, trabaho na ko diha sa Land Bank. Motoy akong regular na trabaho sa Land Bank. Dili na ko muhatag og piso-piso, gatos-gatos na. 8 years, mo na akong gibuhat. Pero among balay, di ka kakita dito dinato, wa mi supa, wa mi lamisang tarong, wa mi mga platong tarong, wa gay mi anang mga, sayan na, kanang luto-luto nga kanang, imo lang anaon musiga dayon. Wa mi ana, wa mi TV. Wa gani mi klarong jealousy, higda la salog, sa habol og sako. Mo na akong gibuhat hangtod ni resign ko sa Land Bank, nisod ko sa seminaryo,
sige lang gyapon tabang hangtod na pari ko, dili na piso-piso, dili na 100-100 ang akong gitunol sa mga kabos, 1,000-1,000 na. Hangtod karong napari ko, napay usahay, mamilyon-milyon pa. Dato kayo, purting dato ah. Pero, wa ko'y bisan 1 peso nga gibilin sa akong bulsa, nga akong claimon, nga ako ni, nga di ko ni ihatag, kay ako yun ni. Usaragi akong gitipigan, nga moingon kong ako ni, ang ako ra yung pagkapari. Pero ang income sa pari, ato na, inyo na. Di mo mo to, bala mo diya. Basta mo na ako. So tawag ako nyo DJS, DPS, pwede sa kunyog tawgon o DFS. DFS. Unsa man? Die Hard Filipino Supporter. Filipino Supporter. Muna kon magbunyag ko, mo koreksyon yung ko anang mga ngan sa bunyagan nga pulos na yun in English ang mga ngan. Mga di na kayo masabtan. Dili na Filipino ang mga ngan. Masuya manggod ko, maminaw ko ngan sa mga Japanese. Japanese may ilang mga ngan. Adto kas Chinese, Chinese may ilang ngan. Adto kang American, American ilangan. Adto kang German, Germany sa German sa ilangan. French sa ilangan. Dinis Pilipinas. Piya nga kay mga ilong stateside kay mga ngan. Murabag para nako kanang paghatag og ngan nga dili na Filipino ang sound, para nako nahimo natang anti-Filipino. Sayang ang atong ingon ang mamatay nang dahil sa'yo, hilas nimo. Mo nang dili sa kuganahan kayo anang magsigi og abroad. Angon-ahuna maka-abroad. Kay ganhitas Pilipinas, mga matay ta din hisgutom. May ginang abroad. Sorry pa nga sa mga OFW ha. Sorry kay ninyo. Pero di ko ganahan ana. Kung ang inyo yung gitanaw nga kaluwasan, makuha nato gikan sa abroad. Why? Ang atong nasod, dili makaluwas, na idaghang malita nga kwarta. Purting kwarta. Naatay trillions nga income kada tuig. Ug ato lang unta ning gamiton para sa mga Filipinos, madato ta. Doon na lang tay mga leaders nga dili diehard Filipino supporters. Mga kawatan, giunay tagkawat, giunay tagdaog-daog, giunay og lata ang atong nasod. Sige. Muna ako. Muna mo comment ko, nganong gibutang man dito si former President Rodrigo Duterte dito sa Dahig. Nawaman gani siya kaso din his ato korte. Ang atong korte din functional man nganong magsalig man ta ng foreign courts. Ngani man tay Filipino courts. I am a diehard Filipino supporter. Di ko foreign supporter. Kamong nagsigig ingon na ako Duterte ko, dili, naluoy lang ko aning tiguang natong former president bago pang nag-birthday sa iyang 81st birthday, na piniriso lang yapon, why kaso? Klaro? Di ta maluoy ana? Kusog kita maingon, unaha ang senior citizen, unahag linya ang senior citizen, ayaw lisod-lisura ang senior citizen, mulabang sa kalsada, tagaig yung chance ang senior citizen. Tukoy senior citizen ay, layo ka is pamilya, deprived of family, deprived of property, deprived of liberty. Why kaso? Former president nato dinhi, di ta maluoy ana, Filipino. Mao pa nay nagpalubong ni atong ato sang Filipino nga dugay kay wa malubong, former president Marcos Sr. Maunay nagpa-increase sa sweldos mga government employees nga hapit na times 2, times 3 ang inyong mga sweldo. Maunay nagpa-increase sa number of years sa lisensya. Maunay nag-build. Maunay ni sagang nato niya itong COVID-19. Maunay ni buntog sa mga NPA. Maunay nagpa-lower sa atong mga drugas. Nagpa-drawer sa atong mga insurgency. Bahala nagsadaan siya. O sige, butang na to, sadaan siya.
Pabuli ka diri, ikanbik na to, prisoho na to, kung sadaan siya. Pero dinhis ato, kay pro-Filipino man ta, nindot mga atong korte, na atay Supreme Court, dapat ay Appellate Court, dapat ay mga lower courts, daghan kay na, ngilngig kay nga to mga lawyers din Hindi, nganli ko nyog DDS, i-deny gina nako. Nganli ko nyog DPS, okay. Die hard, poor supporter. Sige, dili ko takos ana. Nganli ko DFS, die hard Filipino supporter, okay ko ana. Nganli ko og DJS. Muna si Jesus, die hard, poor supporter. Og sa iyang pagtabang sa mga kabos, ikalagutan siya sa mga dato nga mga Hudiyo, mga Parisiyo o mga pare. Mo'y nagpatay ni Jesus. Kay dili sila die hard God supporter. Die hard sila sa ilang pride. Na sila gihawd, sila gi masunod. Nya kay wa man mosunod si Jesus, kay ang mga kabos may iyang gisunod, gipatay siya. Si Jesus, die hard sinner supporter. Ang mga makasasala iyang pasayloon, naglagot ang mga Parisiyo o ang mga leader sa katilingban sa mga Hudiyo nga mga pari tungod sa iyang pagpasaylo sa mga makasasala. Apil na tong adulterous woman, apil na tong tuang mga sanlahon. Naglagot sila. Pero si Kristo wa gyud magpapaling-paling. Kung dili na ta ma-die hard Jesus supporter, mawa sad ang tanan nagugma nato sa Pilipinas, sa atong kapwa Filipino o sa atong kapwa makasasala. Munang moingon ta diri sa atong tubag sa Salmo, awiton ko ang imong kaluwasan. Kanus-a mo abot ang kaluwasan sa Pilipinas kung mahimo tang DFS, die hard Filipino supporters. Dili DDS. Sige, kinsa man sa ron kuno be ang nagpakita nga DFS gyud, die hard Filipino supporters, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Ay nalamog tubag, pamalandong tinarungag pamalandong. Kinsay nagbuhat o mga buhat nga nakatabang sa mga Filipinos, mga Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Ay nalamog tubag. With your open heart and open mind and open eyes, look around. Remember, analyze, kinsa gyud aning grupuha, Marcos Group, Duterte's Group, or Pinklawans Group, ang dunay DFS na kasing-kasing. Punan pa natog DPS, kay porti mang daghanang pobre nato, die hard, pobre supporter, DPS. O, kinsa Manila. Kanay mong tupad, lingian. Ingna, unsa man ka, DPS ka, DDS, o DFS? Ingna. Nindog tayo.